Sama sama sa nandan, magpasalamat na. Pagkanindot amahan ning kabuntagon. Dako kayo ang kalipay nga gitagaan mo na sad kami laing adlaw ning isa ka oras. Isa ka oras na mo nga programa. Hisgot kami sa Supreme Court decision. Kanang good morning. Diyan tingali. Hindi ko makita. Dahil koranan dire. Taas ng koranan, no? Butang alit. Karong kabuntagon, mag-escort kita sa gusto man diri sa atoan ng sunog-sunog. Naisa ka na samdan. Nasunog ang iyang lawas pero na atong isgutan ang sa kaso ang gi-file sa iya is double murder with one frustrated murder. Ay double murder pero buhi gyapon. Ano? Nakaabot ni sa Supreme Court ang desisyon kini March 15, 2010. Pwede ninyo nabasahon, no? Okay naman. GR number 182-02061. Ang nagdesisyon namin, nagpin sa desisyon si Just Carpio Morales.
nahitabo sa version July 31, 1998. Samtang ning 12 anyos, no? 12 anyos nga si Jubilin Santos natulog sa ilang panimanayog ang iyang lula nga si Celerina Silangon dito sa Barangay Dangay, Rojas Oriental, Mindoro. Nakamata ning bata kay naka-feel siya og init sa ilang gihigdaan. Uy, nanginit naman na iyang gihigdaan o puro na aso. Pagawas kaning akusado na Tris, pagkaman nimo Tris panimalay. Nakit-an ning duha ka bata ang maong tawo. Hindi na natong nanlan na. Nanlan na lang nato ni Pedro. Nya samtang nagtugulian ng kamata na ang mga siningan, nung dali-dali nilang giluwas ang mga naasulod. Kaning ang iyang lola o kining si Alvin nakakuan yun, nasunog yun ang ilang mga lawas. 30-degree burns. Gidala sila sa ospital. Samtang si bata Rina og Alvin na matay gyud. Wala gyud sila nakasantang ni isa nabuhi. Pero dili mo ang iyang naong, dili na mao ang iyang panit. O gikasuhan gyud ni si Pedro, ano na kabalhin niya nga lang, no? Gilain. Ang gikaso sa iya is double murder with frustrated murder sa pagkamatay sa duha. Kamatay ni Felicitas, ni Celerina ug Alvin, samtang frustrated murder kang Joshua. Sa lower court, napamatud-an nga si Pedro guilty og gipinaltihan og kamatayon. Napa may kamatayon yan to.
Og pagabayron niya ang tag 50,000 ang kinabuhi sa duha nga namatay. Apil na ang tag 50,000 po nga moral danyos. Mao nga nakaabot ang maong kaso sa Supreme Court, mao ni karon ang atong pagdesisyonan. Matingala ta diri no nga ang dire akusado nagsulti siya nga dili siya ito samtang sa prosecution nga ako ang nagsunog nga alas 10:30 man sa gabi ngit-ngit mo yang kwan mo yang depensa kibali. Gitanaw gyud maayo sa Supreme Court ang mga transcript of stenographic notes sa mga kaso. Kay ang testigos nagkanayon ang diyang nagasunog na ang balay. Sa kalayon nimo sa Kang Pedro sa diyang nakita nimo siya. Na siya mga mga 5 ka metro sir. Di kuan gyud dong pila ka kilometro siya. Ni at nahuna ni jaman sa kagabi. Diyos pahayag sa tibok palibot sa maong balay sir. O klaro kayo ngiyang naong among nakita. Kay naman ang sunog. Muna nga mga testimonya sa mga testigos ang positive identification sa maong akusado ang nagpa-bugat sa iyang kaso. Kay positibo man siya nga gi-identify sa maong mga testigos, dili magsilbi ang iyang depensa nga alibay. Pero
naisipyat ang Court of Appeals ug ang Regional Trial Court nangingon ang Supreme unsa gyud ang sakto nga kaso. Mao man ay in cases gikuan nila sa People versus Malngan. Nagingon ang Supreme Court nagtudlo. Unsa gitudlo anang ang kaso? In cases where both burning and death occur, in order to determine what crimes were perpetrated, whether arson, murder, or arson and homicide, it is important to ascertain the main objective of the male factor. Sagot iyang intention yun. Una, kung ang iyang intention mao ang pagsunog sa maong building, and then arson dapat ang crime. Arson dapat pero kumulupyo dito ang murder. Na duha kasi parit nga kaso ang imong atubangon, ang pagpatay o ang pagsunog. Court nga o gilang nahibawan nga gyud sa mao gyud ang pagsunog kay gusto niya pahawaan gyud sila sa maong yuta. Eh di man sila muawa ang isunog ang nilang panimalay. So ang sakto nga kaso ni Pedro mao ang arson. Orang dia mapun ang penalty kamatayon mangyapon, reclusion perpetua mangyapon. Uso ra ba ni sa ato diri ang sunog? Simba ko naay mga ingani noon diri sa ato, wala unta kung nanumon nilang panimalay nga na ay mga senior citizen dito. Matay ang taon ng mga senior citizen. Di na sibat. Kung naamang galing, no? Sa may sugubon, kaluluoy yun ang ilang kahintang.
Ilaw yun yung taon sila nga nauntay hinabang sa amo attorney. Ang kaso nga atong gi People versus Baduntong. So arson ang gipataw nga kuan sakto nga kaso dili kay double murder with frustrated murder. Ang tinuod nga kaso mao ang arson kay maoy katuyuan gid sa maong akusado. People, no? GR number 182061 March 15, 2001. King pagikuha na ni okay na ni. Salamat kayo sa inyong pagpaminaw. Pasalamaton ta sa mga sponsor nato ning atong programa. Number 1 sa listahan ang G2L General Merchandise. Nagabaligya og mga lamian ng mga bugas. Dito nagapalit si Bunso Pirmi. Isudan, so palit mo di apod mo makapalit og Digimac lami ang ilang pang-apps Digimac. Nagpahilot ba? Ang iyang angyo, testingan ra. One time, testingan lang na ninyo nga magpuli. Mura gunda ng naamoy sakyanan nga na ay brand yung aligid. Pulihan na kay mooy advice sa atong mekaniko. Remember ko ni anak nga mag-ingon siyang medyo hilis naman ang iyong ligid. Attorney, pulihin na sa atubangan kay mas delikado sa atubangan. Ang yangan nyo nga pulihan na nato nung karaan natong ligid, pulihan nato bag-o nga ligid. Istingaran na to, no? Kaya delikado daw katong karaan nga ligid. Engineer Rolando Milian. Sa inatoan, natapos pasalamatan si Engineer Ruel Bumong Nazarino. Bayo, tinabangay ba? Pagtaod sa atong mga payaw, no? Yung banra ba kuha na pagtaod? Mga engineer good ni sila. Kung dito, nataod ang upat kapayaw. Isa sa lingig, isa sa mislig, isa sa hinatuan, o isa sa barubo. Sa amin pa ang sunod ng mga payaw para sa mga mas dool ng mga Fisher Fox. Gikan sa Team Gugma. At tapos salamatan si magpapili pagka City Cup.
Sani sa graduado sa agriculture. Matinabangon nga City Councilor Didi Sanglay. Apil na si Honorable Gaspar Habilan. Pili City Council. Mato. Ang presidente sa tanan mga purok presidents diri sa Barangay Mangagoy nagpapili si City Councilor. Si Brother Armis Merida, ang representante sa mga religious sectors, ang among singing councilor, Armis Merida, anak ni Canning Board Member Orlando Merida. Atapon pasalamatan si Vice Mayor Mark Lim sa lingig. Ang tisoy og maalaga Kay Salazar. David Pinilag Salazar. Magpapili isip mayor sa tuig. Basta Tadayawan. Magpapili siya board member kuhon, no? Para mapalapdan ang iyang mga ginatabangan sa natad sa agrikultura o fisheries. Og ang atong umalambot nga congressman Edmond De La Rosa Estrella, igagaw ni Senator Bato De La Rosa. Kung iyang panglantaw diri sa ato, no? Iyang tutukan ang mga problema sa health, problema sa atong mga o ang atong mga ginikanan sa Team Gugma. Deputy Speaker Prospero Buts Tana. Sa Davao, PMC, kana siya pero mga time mo sa babano wala pa man tay mo madiha. Good morning. Basa ta sa inyong mga text ug chat. Live ta sa atong Facebook page. Good morning, attorney. Pwede ta magpapirma sa pagpili sa akong anak pila pod bayad. Depende sa sa document. Good morning, guys. Paki-greet ko sa ban og mga ka-group
First diri sa Purok 3, Odbina family, Bungkaras family, Serrano family, Arabijo family, Amparo family, Biduya family, especially sa Gaudicos family, Paloma family, and also to my special someone, and also to my two daughters. Greetings coming from Marife, Paloma, Purok 3. Good morning dia sa mga pamilya sa Odbina, Bungkaras, Serrano, Islaga, Arabijo, Amparo, Biduya, Paloma family. Good morning, good morning, good morning. Good morning, Attorney Fred. God bless. Gikan kang Arceli Rondina. Good morning, Attorney. Watching here from Qatar. Kang Jane Di Castro. And Teresita Buisa. Good morning, Attorney. Watching here in Piapi, Poblacion. God bless. Good morning. Good morning ninyo, no? Good morning, Attorney. Good morning. Good morning. God bless po, no? Take care, ingat. Kang Dimple Alagos, good morning. Good morning, Dimple. Kang Hais Rialo, good morning, Attorney. Watching here from Castillo. Good morning dia sa mga taga Castillo. Kang Brian Lumbong, good morning, Attorney. Good morning, Brian. Kang Chris Renanti Pasukin, good morning, Attorney. Good morning dia sa Busco. Kung gusto niyo mapalit og kuan kanang computer set, available pa, no? Available ang computer set mao ay pinakabarato sa atong nasod, 9,000 ra gyud. Dili ka makapalit ana sa bisag asa, 9,000 pwede na sa atong mga student sa ilang pag-research. Pwede ninyo ma-textan si King sa iyang number 0966 0966 233 233 4471 4471. Ato trohon 0966 233 4471. Pwede mo mag-chat sa iyang Facebook account, King Alfred Carmelo. Ay, napay nabilin sa iyang libro. Nag-order sa iyang libro, nindot kayo ni nga libro kung computer set sa inyong gusto, no? Pwede pang gaming, pwede pang mining sa Bitcoin. Good morning, Atty. Maaari ba akong tumawag sa inyo? Pwede po. Kasi kuan may mga nahirapan tayo sa Tagalog, ano? May mga kailangan tayong magtagalog. Kasi maraming nagtatanong ng Tagaluson, bakit Bisaya? Pwede bang magtagalog tayo, Attorney? Mag-like lang mo sa Facebook page natin. Hello. Hello, good morning. Hello. Good morning. Kanang attorney, nang ako po ang attorney ba nang tapoy i-phone sa imo ha. Ang akong sa akong ako na po sa NSO ba kaya ang akong pangalan Gloria, tapos ang nakaputang sa akong birth certificate birthday certificate of birthday Gladys. Kalayo ba ng Gloria o Gladys? Ha? Ipakorek na to ng imong birth certificate. Gano'n na Gladys man? Pangutan no? Ako, sa mga uban akong kuan, Gloria, nasa akong certificate of birthday Gladys. Dasin dili ikaw. Pangutan na imong mama, kinsa ng Gladys ma? Kinsa man nagpa-restro sa ako.
Sa may tubag sa imong mama. Nakuan gani unsa man ni siya attorney kanang Ang makatubag mga nga nung ilang Gladys. nakuan? Ang makatubang nga nung Gladys ka, imong mama. Kanang informat gani nakabutang diyan kinsa may nag-rehistro anak ma? Sa may tubag. Ang problema nga ni attorney kay wala na kaya ako nanay wala na pud akong tatay. Karon ra nimo na ibawaan ngay nga na imong ngalan. Nakuha na ko in ISO kay nakuha ko postal ID diha na ako hibalaan. So wala naka-explain nga nung Gladys ka. Okay, pero ang akong tambal, naman ko'y tambal, pero ang akong tambal, Grace. Ah, Pero bas. nga ako, Miss Gloria, pagkuha na ko nasa NSO, nag-Gladys man. Yato kag mato kag LCR kung kuan unsay mga requirements sa correction. Ay, ato na sa NCR, sa itong pag, ato pero na sa Davao, kasi Davao ako na tayo. Oh. Pero change of name na tingali di man nakita. Kung change of name total. Ato din siya sa ako. Kaning ka ng Gladys. Oh, Gladys, Ato na lang tag korte. Mag-fight tag petition for correction. Good morning, attorney. Kumusta? Nami karon sa Kumusta ang mga agang family diha? Si Elisa wiyang sister nga si Rubilin ba to? Kay Henry Divis. Birthday niya karon. Happy birthday, Henry. Gikan kang ayan binuya. Good morning, attorney. Great lang na po si Marjon Ermac diya sa Kwako nga nag-celebrate sa iyang ika 34th birthday. Nalang tanan mi gamayang nyo, attorney. Mangayo unta mi, okay? Dagkan kayong salamat, attorney. God bless po. Happy birthday, Marjon. Good evening. Nga mudaog ka, Pastor Maldo Albia. Shout out ko sa Albia family, Ibanez family. Ibutin ninyo si Attorney Carmelo. Salamat! Salamat kang pastor nga kanunay naminaw sa ato. Good morning, attorney. Mamahaw ta, Lumi og Sinabaw Bihon ang sudan, attorney. Asa man ang inyo kay mamahaw ta. Muanak ko. Asa man ning nagluto og Lumi og Sinabaw kay sulungon ko kamo. Si nagtuo mong komedyaran manulong ra pa mi ni Bunso. Lumi hadlo. So, atak! Asay good ta. Nakakita na ko kauban akong asay si Bons. Asay birthday ato. Asay kasal ato. Pilo na tong lubong ato ta. Bons. Huwag pa say luon. Hadlukin man tana.
Good morning, attorney. Anong FB live mo? Dagkan man good FB ni mo. Okay, kung saan na yung naka-FB live? Ha? Dagkan man good nag-himo man good si Kuan. Ang pangalan sa page kay City. Pa. Good morning, attorney. Pwede mo ang iyo mga ayutanan ko pancake sa akong pag-ubangkon. Salamat na, attorney. Ihatag lang ang details, no? Pandipani diya sa may scaling. Regards ta sa mga taga Pandipani diya sa scaling. Good morning, ito ni great lang nako tanan Team Gugma, Barangay San Isidro, Ilaba family from Romero. Oy, si nanay, nakalimot ko sa ngalan ni nanay, hindi sa San Isidro, mami. Nag-text kung kano sa ang birthday ni nanay, malimtan raman ako kung wala hindi mag-text, no? Itong biluya ug masangkay family diha, pakitext ang birthday ni nanay. Attorney, good morning mga untag balanghoy. Uy, asan eh? Sulti asa mo kay mga musulong me. Ay, si Maylin Agang di ay, Maylin. Lin, kumusta mo diya, Lin? Kumusta ang Agang family diya sa Mandak? Salamat, salamat. Oy, grateful lang family. Good day, attorney. Mabuhay ang Team Gugma. Ay, hindi kang Bert Arnaldo. Oo, attorney. Landslide ang Team Gugma sa San Isidro. Attorney, puro Team Gugma. Salamat kayo. Ikan kang 935. Good morning, attorney. Good morning. Ikan kang 091. Kadang sa Dike kang Juan Libar. Attorney, salamat diya kang Juan. Happy birthday. Nagpakilaw siya gahapon. Wala na ko nakakilaw kay ika-20 na. Mo, kuan ka mo. Risk kung daghan na nga yeah. Oy, nimbag kabigate, taga kuan. Good morning, attorney. Great sa mga taga Barangay Fernando, puro may team. Team Gugma ang San Fernando, nga Baluarte. Hindi lang nato basahon na yan number, basin. Pag-sure! Katawa si Bones. Pag-sure, oy! Nga ni si Bones. Hindi lang natin basahon na yan number. Para di siya kasukan. Hilom na lang mo, hilom. Sa kwan lang, kasing-kasing. Ha?
Yung ating gugma niya. Good day, attorney. Pwede i-greet ko sa akong lola Lydia, 80. Ika-80 niya nga birthday karon. Ikang kang 017. Asa man si Lola Lydia? Happy birthday, Lola. Asa man dapit ni nila ha? Kay makay birthday me. Good morning, attorney. Greet lang na ko. Ninay, mag-birthday si nanay nga kuhan. Sige. Tabag nga taga-bless. Baka naman, may pag-cake tayo dyan, attorney. Ikan 203. Happy birthday kang Pamela. Antod na imatag, muatag. Bitaw na ako, basaw na inyong number. Shout out ko sa Albia family sa Lingig. Ibuto ninyo ang team gugma sa Lingig. Pastor Maldo Albia. May si Pastor, no? Ani weekend. Ayuda. Sir, kung magkita mi ha. Weekend ra man sila mo ani. Salamat sir. Good morning attorney. Dapat unta walay piliay, dili pareha sa imong program nga dili nimo pa utanon kung unsa nga team unsa ipasabutan na. Ha ha ha. Alam na this. Ya actually ang team kung walay kuan walay color. Walay color, basahon na to tanan. Say ato. Kung tarang pa ko, patuloy kung gabahin niyo ang inasyon pa na ito po sa Munay follow up na to kung magkita ta. Wala pa may nagkita ni kung deputy speaker na to. Pero gipra siguro ang mga paperworks kay ang paperworks ang madugo. sige, ito nga, tarang ko. Sige sir. Pan lang mo, mutingog naman. Sige sir. Hello, good morning. Good morning, attorney. Good morning sir, ang sayato sir. Pastor, di ba? Nangyayari sa program. Lang ang gilis. Ang leader ipang pili. Lagi, ang sa may gipili, ang ambot nimo pasabot, ang sa gipili. Dili ka nila gilista. Ang gusto ka magpalista sa Team Gugma, sir?
Pili na kayo. Gusto nimo lagi magpalista ato magalan. Gusto nimo magpalista sa Team Gugma, walo. Sige. Salamat. Daghan ang gusto magpalista sa Team Gugma nga wala. Ginaingon sa ako nga butangan ra og placard ang ilang butangan og tanang placard. Welcome ang tanan mo palista sa Team Gugma, wala yung pinili, no? So talon niya kung moadto mo gyapon mo dito sa Pikas magpalista, i-desisyonan sa kwan siguro mga leaders na to, no? Pero kung sulit mo nga Team Gugma, sige. Actually, daghan nga nag-text sa ako nga Team Gugma sila. Wala sila gilista kay naamay tarpulin sa ilang balay. Namuton sa nga tarpulin nga kahadlukan man. Balay, no? Balay. Upod ang problema, no? Kaya ato lang, sige lang, ihatag lang sa ako nga atong Taga Purok 4, Karamkam, si Nanay Lydia, attorney. Oy, namahaw na si Nanay Lydia. Happy birthday, Nanay. Attorney, good morning. Birthday sa akong shout out ko sa akong mama nga nanilhig sa gawas ug sa among silingan nga sinang Lisa nga Carl nga side. Mubabara man ni kuan. Batya man ang tawag ninyo na, batya man ang tawag namo sa kuan kanang round gani nga butangan og laba. Lain man ang balde kay butangan og tubig. Pero kanang round gani nga labanan. Ang basta batya sa amo. Mao na na. Hello, good morning. Uy, huwag man ta nakapangutan na noon karon. Good morning, sir. Isa may imong wala kay bisita gyapon ng Tudron kay ako ra kay ay appointment kada oras, no? Wala kay makaanak sa balay, sa gawas, wala man kay kanang watcher man lang. Wala. King, pakikuha ng iyang ngalan, King. Pakilista. Nakay ballpen. Ang ngalan ni mo, sir? Eugene. Kapatid. Kabat. Sa nga award? Dapat rin tayo mag-check ka naman. Lagi, dako. Nakasama ni mo pagpalit po dahil mo panginang lang, wala mo kay bantay. Adlok lang yan doon kaya bakit ako naman tag-COVID? So, reply pa ako direct. Nani.
Oh, pan lang, di sulat man ni King. Sige, sige, Jen ha, sige. Kaya nalapas na ta sa oras. Sige. Padala na sa bunso, kumulit. Oo. Kailangan naman sa bunso sa buwan. Sige, sige, Jen. Uy, nilapas naman dito sa oras. Ito, mamahaw daw kay nagkuhan sila og lumi. Salamat, salamat kayo sa inyo. Kanamo ni Bones. Pamahawan. Tiba na punta na eh. Salamat, salamat sa inyong pagiguban. Kinikyapo ng inyong kauban. Ang inyong langinan ng kanunay na